Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon uban ni Dr. Iris ug ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og Yoyoy Villame. Si Yoyoy Villame sud sa daghang katuigan nahimong garbo. Di lang sa iyang probinsya nga natawhan sa Bohol, hasta sa Subo, hasta sa Tibok Kabisayan ug Mindanao, ug hasta sa Tibok Nasod. Talagsaon ang musika ni Yoyoy Villame nga hangtod karon. Pila nagka tuig human siyang kamatayon, way makahalili, way makaambas sa kabantugan nga iyang naangkon. Si Yoyoy Villame dili ang perfecto nga mag-awit, composer, nga imong mapaabot, pero ang kalahi sa iyang estilo mo'y hinungdan sa daghan intaw niyang kapakyasan sa pagsugod pa niya sa pagkanta ug hangtod sa hinungdan niyang katuigan. Wa na kaayoy naminaw niya. Pero ang ikapasigarbo ni Yoyoy Villame, way laing Yoyoy Villame sa tibok kalibutan. Isog siya nga ni insister sa iyang kaugalingong estilo. Niadtong katuigan nga ang ubang mga mag-awit o mga composer dinhi sa Subo ug sa babahin sa Pilipinas nangupya sa labing bantugan nga mga mag-awit sa kalibutan. Si Yoyoy Villame ni barog na may labing una ug in fact bugtong Yoyoy Villame. Sa natad sa musika, hasta sa natad sa politika ug sa natad sa pelikula. Karong butaga, karong hapuna, atong ilailahon si Yoyoy Villame. May na makaila sa kani Yoyoy, sib ha? Si Yoyoy Villame, para til sa mga batanon inyong madunggan sa Spotify, i-search lang ang iyang mga kanta sa Spotify o sa YouTube, aron makahibaw mo sa kabantugan mga kanta ni Yoyoy Villame. Ang iyang tinuod ngan, Roman Tesorio Villame. Natawo siya November 18, 1932 dito sa lungsod sa Calape sa Bohol. Kining Calape suod ni sa mong kasing-kasing kay mao ni ang lungsod sa mga natawhan ni Karin Asutilia Lapid, brand new sa mga abogada dinhi sa ato sa Subo. In fact, ang among komedya ni Karin, actually bugal-bugal ni Karin mao nga hangtod karon siya mao ang reigning Miss Calape. Kaya mo tinuod ba nga nakadaog man gini si Karin pagka Miss Calape sa Bohol. Wa pa sila magkita ni DX, batanon pa kay si Karin, dihang nahimo siyang Miss Calape. Ambot siya nakitaan kunos mayor sa Calape ug sa ubang lokal nga mga opisyal. Pagdaog ni Karin, gi-abolish ang Miss Calape beauty pageant. So wa na ilaing Miss Calape human ni Karin. So, si Karin doon na upat ka anak, pero among gihapong sungugon nga mao'y reigning Miss Calape. Pero laing garbo sa Calape mao si Yoyoy Villame. Ug katalagsaon sa garbo nga iyang nahatag ngadto sa lungsod sa Calape ug ngadto sa probinsya sa Bohol ug ngadto sa tibok Visayas ug Mindanao ug ngadto sa tibok Pilipinas ug sa kalibutan sa musika. Si Yoyoy mo'y kamanghuran sa napo ka managsuon, pati daghana nilang managsuon. Ang iyang papa mangingisda, ang iyang inahan labasera sa Calape sa Bohol. Kamay pa kayong bata si Yoyoy Villame, sakop pa siya sa Boy Scouts of the Philippines, magsina siya og compose og kanta. Actually, katong iya mga komposisyon sa gagmay pa siya mga bata, iya lang giusab og jutay, nahimo bantugan niya mga komposisyon pagdako na niya. So, ang gugma ni Yoyoy pag-compose og mga kanta, sa dili pagsunod-sunod sa kanta sa uban, nagsugod sa gamay pa siyang bata. Sasako pa siya sa Boy Scouts of the Philippines sa iya pagka-elementarya dito sa Calape sa Bohol. Pag second year high school na niya, nawad ang gana si Yoyoy pag-eskwela, ni drop out siya sa eskwelahan o wa na siya mo eskwela. Wa siya mangisda, wa siya mo sunod sa iyang amahan, pero wa na sad siya ganahin nga mo eskwela. Nitong higayuna ni nagpa-enlist na siya pagkasakop sa Philippine Army. Nahimo siyang trainee sa Philippine Army dito sa Luzon. So
nagpasakop siya sa Philippine Army, wa siya destino din sa Visayas, dito siya i-assign sa Luzon. Kaya niya itong higayuna, pag sud niya sa Philippine Army, ang Luzon may daghan kaayong mga problema sa kahusay o kalinaw. Mao tong higayuna sa Hukbalahap. So nahimong sundao si Yoyoy Villame atol sa pag-ulbo sa pag-alsa sa Hukbalahap dito sa Luzon. Human ni surrender ang pangu sa Hukbalahap nga si Luis Tarok. Murag wa nay aksyon ang Philippine Army, gilaay si Yoyoy, nangayo siya discharge. So nigawa siya pagkasundao. Unya, nag-jeepney driver siya dito sa Metro Manila. So ang unag yung pamasahero ni Yoyoy, dili din Subo, dili sa Leyte, dili sa Bohol, kundi dito sa Metro Manila. Dito siya nag-jeepney driver. Ang ruta ni Yoyoy, Baclaran, Pasay, Taft, Santa Cruz, o Dimasalang. Mao na ruta ni Yoyoy Villame sa iyang pagka-jeepney driver. Napo katuig si Yoyoy nga jeepney driver dito sa Metro Manila. Pero human niya og pamasada, wapil siya og mga amateur singing contests. Kasagaran sa amateur singing contest nga iyang apilan, ipahigayon sa Plaza Miranda, sa Quiapo, sa kinapusuran gyud sa Manila. Pero kapila ni apil si Yoyoy sa amateur hour, kapila siya napil, diwa gid siya daog-daog. Kaya iyang kinantahan, Bisaya man kayo. Gahi kayo iyang English, gahi kayo iyang Tinagalog, Bisaya gyud kayo siyang paminawon. Si Yoyoy Villame. So, yan itong higinawa pa mong usong Bisaya dito sa Manila, di gid siya paragon. Wa gid siya padaga. Wa gid siya ka-premiership sa mga amateur singing contest na giapila ni Yoyoy Villame dito sa Plaza Miranda. Pero tan-awa ra gud ha, ang Plaza Miranda human sa pila ka katuigan na himong sentro sa politikanhong pakigbisog batok sa administrasyon ni anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. pero panahong Yoyoy Villame na himong esena sa iyang kapakyasan. So sa mga judges ka, no, atong mga amateur singing contest sa diyang nisikat na Yoyoy, unsa kailangan una-una, no? Kaanugon ni Yoyoy na wa nila maila og masayo ang iyang talento. Pero ang sulti sabgod sa mga musicians, sa mga composers, kung mo-apil sa ka og mga singing contests, bias na daan ang mga lagda batok nimo. Labi na kon ang imong estilo original pareha ni Yoyoy, di jud kang kadaog. So, usa silang gihimong example kanang American Idol. Kanang American Idol kasagaran makadaog ana kanang mga bantok kay tingog, kanang mga maikay mo birit, kanang tag-as kay mga utong, kanang tibuok kaayo og kining birit sa mga kanta. Bisag unsa nakataas sa notes kanta, dili mabuak ang ilang tingog. Mao ni kasagaran nga mo dominar sa American Idol. So, ang ilang example, ang bantugang kompositor o mag-awit sa industriya sa musika nga si John Lennon. Kung mo-appeal sa American Idol, di gyud kadaog. Kaya ang tingog ni John Lennon, nipis kaayo, karat kaayo, pagaw kaayo. Taas og tingog John Lennon, makautong John Lennon og taas, makasyagit-syagit siya sa mga kanta, pero dili siya pareha ka nindot og tingog sa mga kampiyon sa American Idol. Maybe si Paul McCartney, doon ay kahigayunan sa American Idol, pero ang estilo sab ni Paul McCartney, dili gyud pareha sa gipangita sa mga singing contests sa American Idol, sa uban pa nga mga contest sa musika. So mo na yung limitasyon sa mga amateur singing contests. Nga, mas dako kag kahigayunan ni atong higayunan sa panahon ni Yoyoy Villame, kung imong kopyahon si Frank Sinatra, kung imong kopyahon si Perry Como, kung imong kopyahon si Matt Monroe. Pero kung imong barugan ang imong estilo pagka Yoyoy Villame, wa gid siya kadaog. Wa gid siya padaga sa mga amateur singing contests nga iyang giapilan. So wa man gid siya kadaog didto, unya gilaay na sab siya pagka jeepney driver. 1965. Usa ni katuig human ko nahimugso ning kalibutan, si Yoyoy Villame 33 years old na. Ano si Yoyoy ha? Why nahitabo niya 33 anyos na siya. Pero imbis ma-discourage si Yoyoy, iyang gisusi unsa may iyang limitasyon dito sa Metro Manila, parang Yoyoy, di gid siya magsilbi dito sa Manila kay di gyud hatagang higayon ang mga Bisaya dito. So ni balik siya din sa Visayas. In 1965, balik siya sa Bohol, nag-drive siya bus.
So nahimo siyang bus driver sa Bohol. Sugod 1965 at 33 years old. Nya kay diha naman siya sa Bohol, nag-organisar siya og banda. Rondalia Band ang iyang gi-organisar. Uban siyang kauban sa mga driver sa bus sa Bohol. Nang hantod karon daghan kay mga driver sa bus diha sa Bohol, kamay kay manganta tungod sa tradisyon ni Yoyoy Villame. Nadasig sila sa gihimo ni Yoyoy, daghan kay mga banda-banda sa mga drivers sa bus sa Bohol. In fact, doon ako'y recording nga nadunggan, sus kanindot manganta sa mga bus driver sa Bohol. Imong tanaw ng ilang mga video, mga dagko kay tiyan, mga palahubog kay mga dagway, pero has kanindot ang mga tingog sa mga bus drivers diha sa Bohol. So, usas labing unang Rondalia Band sa Bohol, giorganisar ni Yoyoy Villame in 1965. Siya mo'y lead singer sa banda, kay siya may nag-organisar, o siya mo tukar sa bandurya, o kining mandolin nga instrumento sa musika. Mo'y iyang tukar sa ilang banda. Tungod ini mo ang banda, naka-record si Yoyoy sa iyang labing unang mga kanta. Ang iyang unang recording, nahimo 1972. Sa ito pa, naabtag 7 ka tuig. Kung siya pagtugod sa banda, una nakagawas ang iyang unang kanta. Tanawa ang kamapailubo ni Yoyoy Villame, ha? Why nahitabo niya for 10 years dito sa Manila? Nibalik siya sa Bohol 1965. Why nahitabo siya musical career for 7 years? 7 ka tuig. Pero pagboto sa iyang unang recording sa 1972, usab ang kalibutan ni Yoyoy Villame o nausab ang industriya sa musika sa Pilipinas. Ang labing unang recording ni Yoyoy Villame, ang anga ang Magellan. So kanang pagtugan kay kantang Magellan, na record na ni Yoyoy Villame, na-release na 1972. Ug nahimong number 1 nga plaka sa tibuok Subo, sa tibuok Bohol, sa tibuok Leyte, sa tibuok Visayas, sa tibuok Mindanao. Why laing ipatukar sa mga jukebox sa una ang Magellan ni Yoyoy Villame? Katalagsaon kay kaniadto ang moduminar, mauman silang Engelbert Humperdinck, mga bantok kay mga tingog silang Matt Monroe. Yoyoy Villame mo'y ulabing una nga nitukar ining talagsaon kay estilos kanta nga karon gitawag na og novelty songs. Why lain before Yoyoy na naghimo ani mga kantaha? Ang usas ni bilib pag-ayo ni Yoyoy Villame pagkatungog niya sa iyang kantang Magellan, dili Bisaya, kundi ang Tagalog. Ang Tagalog nga si Chiquito, katong komedyante na si Chiquito, nadani kaayo sa kanta ni Yoyoy Villame. Nitong higayon na si Chiquito, konsehal na sa Makati City. So, doon na kwarta si Chiquito, kay ako mga itong kita ang iyang mga pelikula, iyang gihagad si Yoyoy na aris Manila. Mas dako ka og kahigayunan, mulampos, mas dako ka kita kung muari kas Manila. Moto nga, gida siya, nikuyog siya Chiquito, niadto siya Chiquito sa Manila, og si Chiquito man nag-facilitate na pirma siya kontrata uban sa Vico Records. Actually, kining partnership ni Yoyoy Villame og ni Chiquito mo ni nakapalambo sa musical career ni Yoyoy Villame. Timan ang ubang mga composer nga subuanon ni ato paliton ng 10 centavos, paliton ng 10 pesos ang ilang mga komposisyon. Pero si Yoyoy Villame doon na gyoy kontrata uban sa Vico Records tungod sa pag-facilitate ni anhing Chiquito. So dako kay natabang si Chiquito sa pagpreserbar sa rights ni Yoyoy Villame sa mga recording. So dito na siya Manila, perma na siya kontrata sa Vico Records. Ang gihimo sa Vico Records, gi-reissue ang iyang nahaunang mga recording sa Kinampay Records. So tanaw si Yoyoy, ha? Bus driver siya, pero doon na siya business sense. Kapara ni Yoyoy Villame, mo adto siya og mga recording companies, wag mo tuon niya, kay Bisaya man kay iyang accent, wa mo record niya. So nag-record siya iya, og iyang gitawag nga Kinampay. Ato subayon ang kasaysayan ini Kinampay, kinsay kapitalista ini, o si Yoyoy ba intay nagpundar sa kwarta sa puhunan pagtukod aning Kinampay Records. Pero mauni ang labing unang ni record, mauni labing unang ni salig sa katakos ni Yoyoy Villame pag-compose mga kanta, pag awit o pag-record sa iyang mga kanta.
So ang gibuhat sa Vicor, iya na lang gi-reissue ang mga kanta ni Yuyoy Villame sa kinampay. Pero isurrender ni Yuyoy ang iyang katungod. Motong Yuyoy na bayran gyud sa tukma niyang value sa iyang komposisyon o sa mga kanta tungod sa iyang kontrata gipirmahan sa Vicor Records. Lahi kayo sa ubang mga composer in town nga wa malingi ug taga Manila sama ni Chiquito nga nakapanalipod sa ilang mga katungod. Kasi Chiquito at that time, higanti na sa pelikulang Pilipino, maikog na ang mga recording companies nga mo magbinuang ni Yuyoy Villame, labi na si Chiquito may nirekomendar niya o mo inigiya niya kung saan pag-navigate sa recording industry o sa film industry. Kaya itong higayon na nakitaan sa Chiquito nga si Yuyoy madasag komedya. In fact, si Yuyoy doon ay mga serious roles sa iyang mga pelikula. Human adto pag release sa iyang kanta dito sa Manila, si Yuyoy nag-tour. So, kining gibuhat karon nilang Taylor Swift nga mag-tour sila, gihimo ning Yuyoy Villame pagsikat sa iyang Magellan sa iyang unang recording. Ang gipili ni Yuyoy nga iyang unang probinsya nga motor siya, mao ang probinsya diin siya nag-training pagkasundao, ang Pampanga. So dito siya nag-train. Andito siya nag-tour sa Pampanga o sa silingan ng mga probinsya sa Nueva Ecija o sa uban pang bahin sa Luzon. So ilado na siyang daan dito sa Visayas ug Mindanao, na ilan na sab siya dito sa Luzon. Dito nagsugod pagsidlak pag-ayo ang bituon ni Yuyoy Villame. Nisamot pag yun, kasikat si Yuyoy Villame in 1977. So, paggawa siyang Magellan, Marcialona, 1972. Pag 1977, mao ni height sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. Unya, ang usas mga slogan ni Marcos, iyang pangilad sa katawhang Pilipino nitong higayuna, mauman nga sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Susdo na may kanta si Yuyoy, nakitaan sa diktadura potensyal nila nga makadisiplina sa mga tao, ay susgihimong national theme song ang kanta ni Yuyoy Villame in 1977 katong mag-exercise tayo. Tanang eskwelahan, tanang government offices, manggawas sa adlaw, ini kasayong buntag, patukaron ang mag-exercise tayo, unya mag-ehersisyo sila. Labihan si Katang Yuyoy Villame. Tiyaw ng tibok nasod, magdungan og exercise, dinuyugan sa iyang kantang mag-exercise tayo in 1977. Gisagop to sa tanan ng mga kompanya, hasta pribado mga kompanya, nag-exercise ug apil. Di ka mag-exercise nga mo'y mandato sa diktadurang Marcos. Okay, bawo na tantanan katong mga paukyab ni Marcos nga sa ikaulad ng bayan, disiplina ang kailangan, aron lang tumahipos ang katawhang Pilipino, aron lang tumahilom ang mga leader sa oposisyon, aron makapatuyang siya siyang pangawat, siyang pangabuso sa gahom. Ang labing popular nga kanta ni Yuyoy Villame, labing popular in the sense nga mo'y labing nagaghalin sa mga plaka, sa iyang mga recording. Mao ang kantang Butchikik. Ikiat si Sibida sa Butchikik. Kining Butchikik, maumao ra ni Yuyoy. Murag ni siya paminawon og ininsik. Pero actually, di yun ni ininsik. Hindi mo ito kumao mo ininsik si Yuyoy. So, nang ipakuntan na Yuyoy, diin man ang imong lyrics sa Butchikik. Ingon si Yuyoy, kausa ko no, sige girl. Sabi niya, Sibi, gusto ka mo kanta sa Butchikik? Kausa ko no, ingon si Yuyoy, mo nang gi-explain niya, Sib, nga nung na-compose niya ang Butchikik, usaw no kahigayon. Daot ang iyang jeepney, so na-compose niya ng Butchikik, sa driver pa siya jeepney dito sa Manila. Wala niya ma-record, hantod nga nakakuha siya kontrata uban sa Kinampay o sa Vicor Records. Pero dugay na niya na-compose ang kanta. Pareha ba nilang John Lennon at Paul McCartney? Daghan sila mga kantang na-compose sa Quarrymen pa sila. Diha na nila record sa Beatles na sila. Doon na naman sila yung facility, doon na naman sila ingan. O makabuot naman sila o sa ilang i-record ng mga kanta. Mausap si Yuyoy Villame. Kini ko nung Butchikik, gikan ni sa mga ngan sa mga Chinese stores. So samtang nagpaabot siya mekaniko nga maayo ang iyang jeepney, dito siya ma-aksidente sa Chinatown. Dito maabiri ang jeep sa Chinatown. So iya lang gitanaw ang mga ngan sa mga tindahan. Ug iyang gisana-sana ang mga ngan nga iyang nabasahan. Ug mao ni gihimo niyang lyrics sa Butchikik. Pero ang
tuno ani Butchikik, dili ni original. Kinopya ra ni Yoyoy sa kanta nga Baby Cakes. So, ano Butchikik, Baby Cakes, ang original nga title ining kantaha, hit ni atong 1962. So balik Yoyoy Villame din sa Bohol, iyang na gikopya kining Baby Cakes o nahimong Butchikik. Sa kapopular sa Butchikik, hasta ang labing bantugan nga mga mag-awit, nikanta ko din, hasta sa Aisa Sigera, nikanta na siya yung versyon sa Butchikik. Hasta ang The Company, kining bantugan kay nga mga mag-awit, nikanta og Butchikik. Pipila ka mga opisyal sa Chinese community, ni seway ni Yoyoy nga nagbugal-bugal nos mga insik. So, ihulga ang Chinese community nga ilang ikiha si Yoyoy pagbugal-bugal sa Chinese community. Sus, pag-review ko sa mga abogado sa Chinese community, wa may bisan usa ka word sa Butchikik nga bugal-bugal. Ilan nagkaplagan, why bisan usa ka word sa Butchikik nga ininsik? So, wa gid sila sukaranan sa pagkiha ni Yoyoy Villame, wa man mabugal-bugal sa si Yoyoy sa mga insik. So, motong wa idayon ang kiha batok ni Yoyoy Villame. Ang kanta ni Yoyoy, revise na dito ang title. Ang original nga title ang Butchikik, Viet Cong Palagdas. So, dili gani ininsik, Viet Cong Palagdas. Palagdas, plus meteorologya. Si Yoyoy na yung unang nigamit ang palagdas sa iyang kanta. Ang nagkanta ana ang MBs o ang MB Rondalia Band ni Yoyoy pinagi sa Kinampay Records. Dayon, ang sunod nga kantang gisuwat ni Yoyoy Villame mas dako pa jud, mas sikat pa gyud ang Philippine Geography. Base na ni Yoyoy, isa ding iyang gilista ang 77 major islands sa Pilipinas. Katus Yoyoy, may man to, iya sang gi-research niya, naggilista-lista niya, iyang sangay-sangay, iyang gipahaom o mga kanta. So iyang gilista ang 77 ka mga isla, mga probinsya, mga syudad, mga lungsod sa Pilipinas gikan sa amihanang tumoy hangtod sa habagatang tumoy sa atong republika. Mao to ang Philippine Geography. Imo ba yang sanasanahon ang Philippine Geography? Magkamatmon sa nga maos gid ni ang Pilipinas. Kang gilingiga atong Yoyoy Villame. Iyang mastery sa iyang craft. Sa iyang talagsaong estilo paglalik siyang lyrics sa iyang mga kanta. Later on, si Yoyoy nagpasiugda og love team katong Barok Loves Dabiana. O niya, doon na siya kanta nga giisip nga pasidungog sa iyang mangingisda nga amahan o sa ubang mga mangingisda sa kalibutan katong piyesta ng mga isda. So, mga ni mga higayon mga kantang Yoyoy sagol na Binisaya o Tinagalog. Ya doon na siya kanta nga bugal-bugal atong Manila Film Festival katong bitong tikas sa mga Gutierrez, ilang Rufa Gutierrez o siyang pamilya sa Manila Film Festival katong Take It, Take It. No, doon na siya kanta nga nagkalayo Take It, Take It. Pasko ng Fiasco. Pahinungod do sa iskandalo sa Manila Film Festival in 1994. So sa kinatibuk-an, si Yoyoy Villame dunay 25 ka mga albums. Unya daghan kay siyang nakuha nga mga pasidungog tungod sa kadaghas halin sa iya mga albums. Kay di naman lang mga Bisaya, hasta mga Tinagalog, makasabot naman siya ang Binisaya. Ug hasta mga Binisaya, makatolerate naman siya ang Tinagalog. Support ni nakuha halin sa mga albums ni Yoyoy Villame. Apil sa iyang nadawat ang mga sales awards. Doon na may award ni adto halin ka og daghan nga mga albums na kadawat siya og double platinum na award para sa iyang album nga Tirana My Dear. O nakadawat siya platinum award sa iyang album nga MacArthur and Daguhoy atong 1991. Nakadaog siya si Yoyoy Villame sa Best Novelty Award para sa Piyesta ng mga Isda o sa atol sa 1993 Awit Awards. Tanawa ra. Si Yoyoy, nga di kadaog og amateur singing contest, mo nag-iisip nga usa sa labing hawd nga mga mag-awit o kompositor sa Pilipinas sa dekada 90. Pero dili lang mga musika ang iasib. Daghan sa kay Yoyoy nga mga pelikula. Pipilas pelikula ni Yoyoy Villame tungod sa tabang ni Chiquito adto pang dekada 70 nagsugod na ang iyang pamilikula. Ang ilabing unag yung pelikula ni Yoyoy kadtong pelikula nga Isla Limasawa.
ang iyang kantang Magellan mao'y theme song. So kuan na to, sugod na to kasikat ni Yoyoy Villame. Hasta iyang kanta mo na ihimong theme song sa pelikula nga iyang giapilan. Pag 2004, si Yoyoy Villame mo'y nida sa papel sa usa ka Bisaya nga trubador sa Babae sa Breakwater. Mo ni pelikulahan nga critically acclaimed. Ito ba gipasidunggan si Yoyoy Villame isip seryoso nga aktor. Ining maong pelikula, dili komedyante. Sa kinatibukan si Yoyoy Villame nakahimong kapin 50 ka mga pelikula sa kinatibukan sa iyang movie career. Ang giisip nga labing maayong papel, nga maiking acting ni Yoyoy Villame adtong iyang pelikula sa 1974 katong thriller nga naguluhan og Biktima. Kanindot no kung makakita tayo ni mga pelikula ni Yoyoy Villame. Dayon ang iyang kanta nga My Country, My Philippines maoy gipatukar sa opening scene sa pelikulang Ang Pagdadalaga ni Maximo Oliveros. Iyaw na usan is labing progresibo nga mga pelikula. Ang kantang Yoyoy Villame mo ilang gipili na opening theme. My Country, My Philippines. Samtang ang uban pa niya mga kanta gigamit sa soundtrack sa pelikulang Pepot Artista. Pagka July 21, 1989, si Yoyoy Villame na aksidente. Usa in taon siya sa mga pasahero atong flight sa Back 111 nga eroplano kinsa nilapas sa airport runway ug didto mo bangga sa highway sa Las Piñas. Way bisan usa sa mga pasahero sa eroplano ang matay ug naangol, si Yoyoy way tatsa, way garas. Pero wow in town ka mga tao nga nahagsaan dito sa highway ang nangamatay sa maong aksidente. Dayon, si Yoyoy Villame nadani sa politika. Tungod siyang kasikat, tungod siyang kamantugan, nakumbinser si Yoyoy pag-apil sa politika. Nakadaog siya pagkakonsehal sa siyudad sa Las Piñas. Nakalingkod siya sa konseho sa Las Piñas sud sa 10 ka tuig. Taga Las Piñas, dili taga Kalape. Pwede pili ni Yoyoy nga ilang konsehal. Dayon nidagan siya pagka-vice mayor in 1995. Ang iyang plataporma illegal nga drugas, pero napildi siya. Wa patong higayon na mo, masikat pag-ayong kausa sa illegal nga drugas, nidagan pa siya pag 2016, posible mo daog siya. Kung nisayo pa ang kampanya ni Duterte. O sa Davao pa siya nidagan, posible mo daog. Pero dito sa Las Piñas, wa pagkaayo mabantog ang kampanya sa illegal nga drugas, napildi si Yoyoy Villame. So ang labing taas nga pwesto nga iyang naangkon, maura ang pagka-konsehal sa Las Piñas. Of course, usas nagadasig ni Yoyoy pag-apil sa politika, mao si Anhing Chiquito. Kay si Chiquito, I think 1989, nahimong vice mayor sa Makati. Human sa pilasan niya katermino pagkakonsehal sa Makati. Si Yoyoy Villame na minyo ni Tessie Villame. Doon na sila'y unom ka anak. Apil na ang singer nga si Hannah Villame. Nahimo siyang sakop sa Church of God International nga kansang TV program kanang dating daan. So sakop si Yoyoy anang maong organisasyon. Namatay si Yoyoy sa pangidaron nga 75 tungod sa cardiac arrest. Namatay siya May 18, 2007. Ang iyang pateng lawas na ilubong sa Kalapi Catholic Cemetery sa Kalapi, Bohol. So bisag nibalhin siyang relihiyon, gilubong siya sa Menteryo Katoliko, sa Simbahang Katoliko, diya sa Kalapi, sa Bohol. Niya pipila sa mga albums ni Yoyoy, just in case mahinumdum mo ini mga kantaha. Ang labing una niyang album, Kinabuhing Bulanon, 1971. Nag-record ini ang Kinampay Records, uban pa sa MBs o sa MB Liner Rondalia. Mao ni ang banda, itukod ni Yoyoy Villame sa mga bus driver sa Bohol. Tanawa ragod unsa ning mga kantaha sa iyang album ha. Mo nang higayon na ang album wa pay tihik-tihik pero tinaghanap ang kanta sa usa ka album. Magellan, Alimukoy, Manoy, Kora, Pagkatamis, Daguhoy, Mag-exercise ta, Pastilan Anak, Birth Control, Biotology, Vietcong Palagdas o Palagdas March. So sa una pa lang album ni Yoyoy na naang Magellan
na anang mag-exercise ta, nga iyang gitinagalog pag 1977, ug na ang Viet Cong palagdas. So ang tuto sa labing bantugan nga mga kanta ni Yoyoy Villame, iyan ang na-issue, iyan ang na-record sa iya palang first album. Ikaduhan niyang album, after 1 year. So kada tuig, doon ay recording si Yoyoy. 1972, nigawas ang iyang ikaduhang album, I Shall Return, sa Kinampay Records gihapon. Naglakip sa mga kanta nga I Shall Return, Columbus, Tiny Bubbles, Ang Perlas, Choper ng Jeepney, Pailob lang Pinangga, Kinabuhing Bulanon, Kinhason, Gobyerno sa Kadagatan, Malipayon ang Takna, Crabs Administration, o Wa Nagyud. Ang ikatulo nga album ni Yoyoy Villame iyang gilawatan in the same year, 1972. Kinampay Records gihapon. So sa 1972 atol sa deklarasyon sa martial law, di lang usad duha ka albums ang gi-issue ni Yoyoy Villame. Naglakip sa mga kantang Painitan, Kumbira, Ay Loling, Batasan nga Bag-o, Ampong Sugarol, Ania si Rosita, Vietnam Rose, Kainggit Rock. Kining Kainggit Rock na ay lugar diya sa Tagbilaran nga mura og public beach, gitawag og Kainggit. Naapil aning kantahan ni Yoyoy. Sa edad pa akong 16, mga buutan, pariglas sa mga batanon o basta. O niya, 1973. So, pagkasunod tuig ni issue siya glayang album, ang title, When Christmas Comes, sa Kinampay Records gihapon. Naglakip sa mga kanta nga When December Comes, Pinaskuhan ni Lolo og Lola, Kuliling Ding Dong, Pasko na Pud, Pobreng Manay-Gunay, Maayong Pasko, Misteryo ni Herodes, Mga Pastores kong Kauban, Away in a Manger, Tala na mag-ambahon, Pinaskuhan sa akong trato, og Viva Viva. So doon ay Christmas album si Yoyoy Villame. Kanindot wa na ko kadungog ini mga kantaha. Hinaot nga na-preserve ni Yoyoy ang karaan ng mga kanta sa Pasko ining maong album. Dayon, sunod niyang album 4 years later. So nalatang siyang upat ka tuig from 1973, nigawa siyang album 1977. Mao na ni ang Tagalog nga version sa katong mag-exercise tayo. Ang title ining iyang album Yoyoy. Ang nag-record ani Plaka Filipino Records. Naglakip sa musunod nga mga kanta, Mag-exercise tayo, Philippine Geography, Nasaan ka Darling, Mintras Laryang, Bukunat Woman, Bungalow, Tarsan at Barok, Exercise Boogie, Welcome Balikbayan, Oh My Sweet, o Cancer. Dayon 1978, gipagawas ang iyang album nga Yoyoy is Barok sa Plaka Filipino Records. Naglakip sa mga kanta nga Granada, Kaming Mga Waiter, Traffic, I'll Never Love Again, Awit na Kanta, Bombero, Pangako ng Boy Scout, Sabi Barok Love Ko Dabiana, Biyanan, Bus Driver Boogie, Playboy, o Deklamasyon. Dayon, 1978, ang sunod niyang album, nag-uluhag Gi-Indian. Sa Plaka Filipino Records, naglakip sa mga kantang Pagkamingaw, Ikaw, Hikalimti na Lang, Kilom-Kilom. May kantang Kilom-Kilom, Yoyoy Villame. Pasensya Mga Batignaong, Gi-Indian, Lorena, Gugmang Dinalian, Mag-Flower Dance Kita, Haina, Baile sa Tibuok Kalibutan, o Leonora. Pag 1980, ipagawas ang iyang album nga Tigmo sa Plaka Filipino Records, naglakip sa musunod nga mga kanta, Tigmo, Ambot Lucila, Dalawidaw, Gikagid, Butchikik, Ngano, Gaksa Ako, Doso-Doso Butong, Dinhining Yuta Daghang Yawa, o Kanon Pa. Sunod, 1981. So, from 1981, 1 year, raang gintang, sunod niyang album, Harana ni Yoyoy, From Saudi with Love. Context lang kining 1981, mao ni paglibkas sa martial law ni Marcos. Mao ni pagsulbong nas mga protesta batok sa diktadurang Marcos. Mao ni mga kanta ni Yoyoy. Gi-record ni sa Sunshine Records, Harana, Pagbuutan Bayaday, Dalagang Banikanhon, Bisan, Ikaw ang Bulak, Hangtod Kanusa, Pasayloanay Lang Ta, Pinangga Ko, Salig na Pinangga, o Gugmang Matinumanon.
Dayon pag 1982, ang collection na sa mga kanta ni Yoyoy. So wa na bag-o mga kanta, di na kay daghan iyang bag-o mga kanta, gi-reissue na ang iyang mga classics, ang iyang popular kay nga mga kanta. So ang iyang Best of Yoyoy sa 1982, gi-record sa Vicor o Sunshine Records, naglakip sa Dada Da Chismis, Mag-Exercise Tayo, Tarzan at Barok, Granada, Si Filimon, Butchikik, Hayop na Combo, Magellan, Philippine Geography, Nasaan Ka Darling, Nasalisihan, Bungalow, Sion, Tion, o Tango. Dayon, the same year, the Best of Yoyoy Part 2 sa Vicor o Sunshine Records gihapon, naglakip sa musulod nga mga kanta. The Teacher and the Pupils, The Bible, Traffic, Exercise Boogie, Mr. Butbut, Deklamasyon, ABC and the Music, Happy Birthday, Kaming Mga Waiter, Buhay at Pag-ibig ni Barok, Wise, Lies, Gusot na rin. Unya, pag 1991, so atol sa EDSA, way kantas Yoyoy. Pag 1991, dayo na tapos sa administrasyon ni anhing Presidente Cory Aquino, gi-issue niya iyang bagong album, MacArthur and Daguhoy, sa Sunshine Records. Naglakip sa musulod nga mga kanta, Jing Jing, Ay Luling, Alimukoy Waltz, Hala Charing, Kundansoy, Cora, I Shall Return, Painitan, Lusay Waltz, Daguhoy, Pastilan Anak, ug Kinilaw. Unya, sunod niyang album 1988. Koleksyon. Una ni 1988, so dili pa ni 1991. Nalaktawan. Kudita ni Bonifacio. Kining 1988 mo ni mong hiyo na daghang kay kudita. Batok ni Cory Aquino. So doon na siya kantang Kudita. Iyang album yun, Kudita ni Bonifacio, gi-record sa Sunshine Records, naglakip sa musulod nga mga kanta. Kudita ni Bonifacio, Huwag Yan, Eclipse, Hey, My Country, Philippines, I'm Sorry, Alam Mo, Sikat na Pangit, Lucila, TNT USA, Balikbayan, Ako'y Babalik. Unya, 1988, gi-issue sa niyang lain niyang album, Tirana My Dear, pinagi sa Sunshine Records, naglakip sa musulod nga mga kanta, Kudita ni Bonifacio, Ayaw Na, Huwag Yan, Eclipse, Kahayag sa Kangitngit, Islahanon, I'm Sorry, I Know, Luoy, My Country, Philippines, Tirana, Barsi, Hey. Mga balik-balik no ang iyang mga kanta. Unya, sunod niyang album 1994, Ramos na Presidente ini, Gitik-gitik ang uluhan sa Alpha Records, naglakip sa mga singles nga Paregla sa mga Batanon, Gobyerno sa Kadagatan, Magellan, ang mga singles ni nga Side A, Side B. Ang Side A, Pagparegla sa mga Batanon, ang Side B, Kainggit Rock, 1971. Ang Side A, Gobyerno sa Kadagatan, ang Side B, Sa Edad Pakog 16, 1971. Ang Side A, Magellan, ang Side B, Daguhoy, Super ng Jeepney, 1971. Ang Side A, Kinilaw, ang Side B, Ay Luling. Ang Side A, Perlas, ang Side B, I Shall Return. So, mauna ni ang mga kanta ni Yoyoy Villami sa nakalilain nga mga releases. So, kamao si Yoyoy, doon na siya business sense. Kaybaw siya sa pag-maximize ang iyang income. Kaybaw siya mo reissue sa mga kanta nga gikamingawan sa katawhan. Kaangilngig ni Yoyoy sa, and I hope doon ay mas komprehensibo, mas pinalawman nga pagsuhid sa biography ni Yoyoy Villami sa nakalilain niya mga kapasidad. Niya mao ni ang pipila lang sa iya mga pelikula ni Yoyoy. Isla Limasawa, 1972, mao ni una niyang pelikula. Ikasi Bisaya, 1972. So in 1 year, duha dayon sa unang tuig sa iyang pagka-artista, duha dayon ang pelikula ni Yoyoy. Pag 1973, daghan ng pelikulang Yoyoy sa 1973. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Mao ni mga pelikula gud nga kuan kay ba kanang mga slapstick nga comedy nga paspas kay himuon. So sa 1973, doon na siya ay Los Compadres, ikaduha Cariñosa, ikatulo Tilibong, ikaupat Sinbad the Tailor, ikalima Prinsipe Abante, ikaunom Abogado di Campanilla, ug ikapito Sprakenheit. 7 ka pelikulang Yoyoy sa ikaduhang tuig sa iyang pagkaartista.
Sa pagka-ikatulong tuig, 1, 2, 3, 4. Upat ka pelikula ang nahimo ni Yoyoy sa 1974. Jack and the Magic Beans, Biktima, Battle of Mactan, o Enter Garote. Pag 1975, nihimo siya sa pelikulang Pepe and Pilar. Pag 1976, nihimo siya sa pelikulang Anino sa Villa Lagrimas. Pag 1978, naghimo siya sa Sabi Barok, Love Ko Dabiana. Muni love team ni Barok og Dabiana. Pag 1979, nihimo siya sa pelikulang Ang Sisiw ay Usang Agila. Pag 1980, nihimo siya sa pelikulang Dabiana and Barok. Pag 1984, nihimo siya sa pelikulang Barok Goes to Hong Kong. Pag 1989, nihimo siya sa pelikulang Woody Bully, Ang Classmate Kong Alien. Pag 1990, naghimo siya sa pelikulang Tutsi Wutsi. Pag 1990, daghan ang pelikulang Yoyoy, upat ang iyang pelikula sa 1990. Una, Tutsi Wutsi. Ikaduha, Teacher's Enemy No. 1. Ikatulo, Bikining Itim. O ikaupat, Hulihin si Nardong Toothpick. 5 diay. Ang Teacher Kong Alien, Woolly Bully Part 2. Pag 1991, duha ang iyang pelikulang gihimo. Humanap Ka ng Pangit ug Andrew Ford Medina, Huwag Kang Gamol. 1994, tulo ka pelikula ang gihimo ni Yoyoy Villame, ang Over the Backward the Movie, Once Upon a Time in Manila, ug Tunay na Magkaibigan Walang Iwanan, Pexman. Pag 1996, nihimo siya sa Milyonaryong Mini. Dinhin na niya himuha sa Subo, ang Milyonaryong Mini. A producer ani si Brad Marshall Sanson. Ug iyang kauban aning Milyonaryong Mini, I think si Max Urban, ang iyang kauban. Ug ang ilang mga anak, na sila mga anak nga mga gwapa, si Yoyoy ug si Max Urban, mga ilang mga kauban ining pelikulaha. Pag 2001, himo siya sa pelikulang Sis. 2004, ang Pepot Artista. Ug sa samang tuig, 2004, ang Babae sa Breakwater. So mao ni ang filmography ni Yoyoy Villame. Unya, ang Milyonaryong Mini, nakahimo siya din ni isalida sa ABS-CBN Channel 3 sa Subo nga giproduce sa ABS-CBN Regional. Mao ning higayuna nga hilabihan pa ka ngilngig sa produksyon sa ABS-CBN SIB, makaimbitar pa mi og mga bantugan nga mga artista sa Manila aron nga mo bituon sa among mga teleserye dinhi sa Subo para sa Kabisayan ug sa Mindanao. Kadako sa garbon hatag ni Yoyoy Villame para sa Subo, sa Bohol, sa Tibok Visayas ug Mindanao ug sa Pilipinas. Uban ni Dr. Iris ug ni Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Dako sa dito panghuy abasip. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa paray ninyong pagsunod, pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom. Dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl.